and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Oh, dili na itugot si Ginoo, ma. Wa ko'y hunong sa pag-ampo nga lugwayan lang yun niya kanunay ang atong mga kinabuhi. Aron sa gihapon, maghiusa tas magsugat niya sa adlaw siyang pagbalik. Salamat sa imong pagdasig, anak. Pero muhangyo paghihapon ko. Pangyo ako, Roy. Nga imo kong pakuyugon kung makikita ka gyud ni Amaya. Sige, tita. Ay, kabala ka. Bro, Imong iuban si Mommy Roy? Kung may makalipay niya, dili tingali mayo nga ato siyang balibaran. bro. Sagdi lang bro, bisag kung saon, maluoy gid ko sa inyong inahan. Mga ato lang siyang tumanan. Amaya, sorry. Burag mapakyas kasi mong tuyo sa pagpakikita ni Churros. Kay close guarded din siyang asawa. Mao ba? Unsa pa kay mo tuyo ni Churros? Ngawa ka may makuha niya. Pinuang na. Ha? Wa ko'y makuha niya. Kung piyungan lang niya ay tulubagon ako. Awag ko'y makuha. Kung magpinarihas kus ubang mga babae, nga mudangoplan dayon sa paghilak, inay mangitag paagi aron dili kini maalkansi. May giplano ko ba? Wa ko mahibaw. Magklaro ba? Ako pang hunaon. Kung unsa magani ang move nga akong buhaton, ako ipasalig di mo. Nga una kag yung mahibaw, Stephanie. Ma? Pagkaksa ko, nakpi. Love you, ma. Love you. Nak. Thank you kayo sa imong pagmahal, ha? Wagit ko ilaing ikasulti sa gugma nga imong gipahinungod nako, nak. Kundili, maunay naghatag na ako og kusog sa kada adlaw na akong pagpakabuhi. Mabawi sa mga kasakit nga akong masugatan. Maghatag na ako og inspirasyon. Mahal ta ka, Jared. Mahal kit kaayo. Salamat, ma. Salamat. Way makalangkat sa maong pagmahal sud sa akong kasing-kasing, nak. Bisag si Amaya pa. Patas ang gugma nga gipahinungod ko ninyong duha. Sayod ka gid, anak. Mahal ko kamong duha mga anak. Ma, unsay po ni Bro Roy. Di ba nakadungog mo siyang giingon nga iya gyud kong pakuyogon kung makikita siya ni Amaya? Nahadlo ko, ma. Ano pa? Tingalig, yama-yamaan ka na sa unya ni Amaya. Wa na ko'y madungog kay kaniya dong. Ha? Kay iko ramang kumulantaw niya, nak. Dili ko matubang niya, anak. Anhira ko sa layo. Iko ra kong mulantaw unya nilang duha. Di Roy nga magsulti. Kontento na ko, anak. Dili na ko magpakita. Aron makapatuyang ko sa pagsudong sa dagway sa ako, anak. Hoy, unsa na? Wala dyan kagwa makailain ng imnununa, no? Di ka na, uy. Nagbawi ko pangitaan mo ganina, di hindi ka. Nagpalit ko ng beer. Lingkod na diha aron makasugod na ta. Mo inom ka? Oh, ano di ay? Ano, niyabag na di ka? Nalimot ka, mabdos ka? Ano, sa may diferensya? Ay, akong ing na. Nagkaroon pa ka makakitag mabdos nga mula ala og beer. Dili mo ko na makaayo, good. Nataka ka lang.
Hoy, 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 hoy! Undang na ko na. Amaya, iyo pa kita problema, oy. Problema ba, uy? Unsa man ka, uy? Okay, sige na. Ay, huwata nga mo init ng botilya. Sa man, wa ka maglaway sa kabugnaw ini? Gipakalitan sad ko ni mo da. Nahibaw ka mabdus ka. O kung wa ka ideya nga makadaot na nimo ingnon ta ka, nga mientras mao pa yung pagsugod og lala ning beer. Ayaw na gyud nagdungagi pa kung di ka gusto madaot ng imong anak. Amot lang no. Kung tinuod ba akong nadungog, mamiligro ang matas bata nga nasi mong tiyan kung magpataka kag inmo Amaya. Hersey, why klaro ng istorya ha? Ngano, may proof ka? Bahala nagwa. Pero dapat lang managana gyud ka. Ay, kabala ka. Kay dili man ni nato dungagan. Maura na itong imnon karon. Tuluran ko kaputilya. Panamilit ba? Unsa? Despedida man eh. Ha? Dili rin ako itugot nga hinginlan pa kunin mo sa ikaduhang higayon, Steph. Kaya dili makutan tong bagagnaong ba? Sa dili pa kunin mo palayason pag-usab, manaog na ko dinhi human na tong inom ni inimbir. Ha? Kung natuo ka, hawa ko madutli sa imong paghingilin ako na sayo ka. Marako na bukog, oy. Pero, wala ni mo makita ang pagpalipaghong sa ako now. Kalami, ginuntang idagan palayo. Pero gipuggan lang gid ako ang akong kaugalingon. Pero at the end, may midaog ang akong kawaw, Steph. Maong mananghidal ako ni mundaan. Kay human na to mahurot ning atong giinom karon. Mula hosta kong sirit. Asa man ka? Asa ka paingon? Kapalaran lay akong agdon. Mayo! Roy? Oy, abierto na pultahan dong. Tita! Lahos na lang direkso dong, kay tiwas na lang nako nis pagpabubo ang mga tanom. Ako na anak, be. Ay, ayaw na dong, ayaw. Hapit na masab ko mahuman dong. Sige. Bro. Bro, sa'yo man. Gusto lang ko nga mag-iistorya ni mama nimo. Bahin sa... Mao ba? Ma, ako na itiwasan na imong gibuhat ba? Ay, ako na lang nak, oy. Ay, ako na lang, ma. Suod na lang mo nga to sa bahay. Sige na, bro. Wa ko makatuog gabi nga nagkuna-una ni mo tita, oy. Nga naman? Nagplano man ko nga ugma. Akong tawagan ugma si Amaya. Akong atik-atikan aron nga musugot nga magkita, mi. Uban na ko, ana, ha? Oo. Pero, tinood ba ng imong kiingon nga igo na ka nga maglantaw ni Amaya mintras makikistorya ko niya? Oo, dong. Kontento na kay ko, ana, Roy. Pagitai lang yung maayong anggulo. Dili ko maglisod sa pagtanaw ni Amaya. Haba, dong. Basta kay akong isaan, nga pugngan yun na ako ang akong kaugalingon, nga dili magpakita ni Amaya. Dili ko mangitag paagi nga masuko na sabsiyan ako, Roy. Wa na ko'y kaisog sa pagsaksi sa kasuko sa akong anak. Gusto kong mamatay nga malinawon. Kanang iya kong handumon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!